Nati ko igsuong mga kabarian nga mitambong dinig maong misa kon silibrada karon. Abagang duot sa katawhan sa Dios, mga pilgrim sa mga deboto sa mahal nga bata ang batang Hesus diya sa bayhon ni Senyor Santo Niño gikan sa nagkalaing dapit sa atong nasod sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Mga pilgrims labi na usab ang mga gikan sa Bohol nga niasab dinhi karon. Kitang tanan katawhan nga matuuhon lungsod sa Dios og misimba sa atong manuluwas nga nagpakatao nahimong bata og mipuyo uban kanato si Senyor Santo Niño. Kaninyong tanan maadjong buntag. Viva Senyor Santo Niño. Atong hatagan ang atong Dios nga nagpakatao sa masipang pakpak. Nining maong tuig sa Piesta Senyor 2023, gitawag kita sa pagpamalandong uban sa tema Santo Niño, Source of Peace in the Walk of Faith. Mga igsuon, sama sa debosyon sa mahal nga Birhen Maria, ang debosyon nato, pagsimba nato sa batang Hesus, nakagamot o nakaduot yod sa atong kinabuhi. Isip mga Kristiyano nga mga Pilipino. Kabantay mo diha sa atong pagdebosyon ni Senyor Santo Niño, atong gipahaom ang debosyon nato sigon sa atong kinabuhi nga gipuy-an. Kabantay mo mutanaw tag imahe ni Senyor Santo Niño lain-lain og porma. Sa mga negosyante, sa mga businessmen and women, kita mo ng Santo Niño nga green mantingalina nga kadag puntil, nga naidaghang sinsilyo nga gaagas, no? Unya nakabisita po ko og kwerpo sa kapulisan kanang police station. Ang ila pong Santo Niño mura pog pulis. Na ikaw na ay armas anang kilid na po'y pito, no? So kay mga pulis matog na adito. Unya nakasuot po ko og kanang parlor, ilang Santo Niño mura pog beautician. Ha? Kadag make-up kit unya hinayon po gamay. Unya, yan na. Sa Panglao gani, sa Panglao Bohol, sa amo sa Diocese of Tagbilaran, na ipiesta dito, dakong piesta Enero, na sila'y Santo Niño de Panglao. Unya, Santo Niño gada og bugsay. Kay mga mananagat man to kay coastal town man. O gani, sa eskwela pa ko dinhi sa Cebu, dinhi mo ko mag-eskwela Seminaryo Mayor de San Carlos, kada Sabado na ami pastoral work. Dito ko ma-assign sa parokya sa San Roque sa Subang Dako. Napay taga Subang Dako ani. At tumi sa Tipolo mag JSK magabi og Sabado atong mga sa squatter area dapit sa Tipolo unya. Una pa namong adto dito nakaagi mi og mga standby. Yang popular gyapon si Senyor Santo Niño bisan sa mga standby. Na ipaila-ila mi kay taga Bohol gud mi. Bago pa mi dinhi sa Cebu, first year pa ko ato seminaryo sa theology. Utanas nangutana to mga standby, taga diin day mo brad. Yung pugog taga Bohol mi. Na yung sa kay bo ka brad, kay bo mo brad si Santo Niño ro ba taga Bohol. May kog binuang jud ni istorya ha ba na. Klaro na kay binuang niyo. Ngano taga Bohol man? Ingon tong mga standby tan-awa brad si Santo Niño apikas kamot na ay lingin. Unya apikas kamot ga ingon na iyahang tudlo duha ka tudlo. Kay bo magunsay pasabot ana brad. Ingon si Santo Niño kalamay tag 20 na. Kaila mo kalamay kandi kasi sa Bohol. So bisan sa mga standby, sa mga bugoy-bugoy, nailhan na nato nila natong tanan si Senyor Santo Niño. Karon mangutana nata unsa may naa sa bata? Unya ngano man nga atong Ginoong Hesukristo mismo diya sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 18 bersikulo 3 and following, ingon Ginoo, gawas nga kung kamo mahisama sa usa ka bata, di mo makasuod sa gingharian sa langit. Mawa mo yun, Ginoo, o gawas nga kamo mahisama sa mga senior citizen na bata. Gihimo sa Ginoo nga panig-ingna ng usa ka bata o ang kinaiya sa usa ka bata aron kita makasud sa kingharian sa langit human sa atong gitawag og walk of faith, lakat sa pagtuo, lakaw, biyahe sa pagtuo nining kinabuhian.
Atong tanawon ang kinaiya sa usa ka bata nga diin naghatag nato og kalinaw, mo'y source of peace usab nato diha sa atong panaw sa kinabuhi. Primero, ang usa sa mga typical nga kinaiya sa usa ka bata kanang gitawag og purity of heart. Ang bata putli o kasing-kasing. Kabantay mo sa usa ka bata, kanang usa ka bata, wa pa nay gitiner, wa pa nay gihambin nga mga hinanakit sa kinabuhi. Wa pa nay pagdumot, wa na maghambin og mga bikil, wa pa nay mga atraso, wa pa nay gihambin nga mga kasilo. Limpyo o kasing-kasing ang usa ka bata. Tawan ang usa ka bata gadua-dua niya, ilugar rago na iyang duwaan, unya nakita siya trak-trak, ilugar rago na unya bali-balian ang ligid. Muligid na, muhilak na, ini kataod-taod, mo amigo na po na nimog balik. No? Mo man kinaiyang bata. Limpyo o kasing-kasing. Unya mudako na usahay ang tawo kay di naman malimpyo atong kasing-kasing. Daghan naman tag pagdumot, daghan na tag mga hinanakit, daghan na ta og kasuko sa ubang mga tawo nga mo'y makaingon nga dili na ta magpuyo nga malinawon, dili na peaceful atong kinabuhi. Kay numdum ko sa istorya, dayo sa kamagtiayon nga nag-celebrate silang silver wedding anniversary. Unya, naka-decide sila nga adto sila mag-silver wedding anniversary sa Hulilan. Ingon ang bana, dahi adto ta sa Hulilan, aron meaningful ang atong wedding anniversary. Adto ta sa Hulilan, mag-celebrate sa atong wedding anniversary. Kaya moadto kita sa lugar nga natawhan sa Ginoong Hesus. Pero ilang gitago ang plano. Kay di sila gusto nga mukuyog tong iyang ugangan. Okay, kontra man niya to iyang ugangan kaysa naninguha pa sa siyang napangasawa, supak man tong ugangan. Kay badlungon lagi pod. So sila man joy nagkadayon. Di gitaguan nila ilang ticket ilawom sa flower vase. So nang hinlo mo pag ilang ugangan sa sala, ag inahan, nakitaan nag ilang ticket. Lagot kaayo ag ugangan. Yun abi kay dagko na mo di na mo pakuyog. Kalimtan ako ninyo abi kay tiguwang nako. Inapugos, ilukatag tiket, silang tulo na nga Hulilan, ang magtiayon o ang ugangan, aginahan sa asawa. Pag adto sa Hulilan kay, namatay man, ang ugangan kay na stroke. Ligiingnan sila dito nga, ayaw na lang dada sa Pilipinas na ugangan, diri na lang na ilubong kay dako na mo gasto. Pamisahin na lang na dito iniguli niyo sa Pilipinas, diri na ilubong kay aron makasave mo sa budget. Suko agbana, ingon agbana, besan pagbilay ako magasto, dadon ako balik niya kung ugangan kinis mama sa Pilipinas. Kay kahibaw ra bud sukog na ilubong dinhi sa Hulilan, mabanhaw og balik si Jesus bitaw human sa ikatulo ka adlaw nabuhi og balik. Dadon ako niya ako ugangan sa Pilipinas aron di na mabuhig balik. Daghan yung mga kasuko sa atong kinabuhi, Bisan ka mo mga magtiayon usahay, mawaan atong purity of heart. Kung maghari ng kasuko nato sa atong bana, sa atong asawa, sa atong mga anak. Kay bawo mo na ko'y nakitaan nga sa Facebook nga joke na ni kamoy makahibaw ani tinuod ba ni kini kuno inyohang intimacy sa managtiayon madugay kuno og di mapahiluna mapuno na mo mga kasuko og di na putli og di na malinawon inyong kinabuhi, di na mo source of peace. Kaya kanang kunong first year in marriage, kanang bago pagyod, kanang bago pa bitaw tag naminyo, di ba? Labing pa magkaayo, magsabak-sabak, maghawog-hawog, magtusik-tusik, na magbaylo, paglaway, usahay, Kay bo unsa na mailag, unsa mo kalabing, giunsa ko mo pag-save sa inyong ngalan, sa phone number, sa cellphone sa inyong bana. Kay sa first year in marriage pa kuno, kay labing paligi kaayo, ang ibutang ko ana sa cellphone, sa phone box, sa inyong bana, ang number sa inyong asawa ay nag-save, my life. Char kaayo, My life, inigtawag, my life. Tupagon ka na nimo, ako ning kinabuhi. Inig 3 years kay manggawas sa matinuod nga batasan. Magsininghagay na, masuko na, unya, di na mga dagkaon. Unya sa uyab pa, na slide ang uyab, sos, hawas dayon, gitrapuhan, butangag wet wipes. Pagkaminyo na slide ang asawa kay gisigad-sikaran man. Giingnan magbuang man kay non makadiha mo agi nga lapok man na Mo na ang gibutang na po kuno sa bana sa numbers ang asawa inig-save di na my life, my wife na. After 3 years.
Pagka 5 years na, sus, manggawas nagtin mga away, magbugno na, kay daghan nag-utang, daghan nag-loan, napay mga bayrono, nangutang pagsakyanan, unya sus, bugat mo yun, tagbugata man din yung kinabuhing minyo, di man daan nilabing-labing ra. So, sang ibutang na po sa bana sa numbers ang asawa, inig save, my cross, na, cross na, sus, gikan sa my life, my wife, my cross. Unya inig 10 years in marriage sa po, sus, na, samot nga mag-away, ang bana, usay kuno din ang musultig, pilay klarong sweldo, taguan na sa media sa ubang kwarta, kay aron makapanugal, no? Munang makamrasan, malaparuhan sa asawa. Muna ibutang na po ko na sa bana, inig save sa numbers ang asawa, sa phone box, ang cellphone, kay mo mong sa ibutang, ilisa na po ito niyag, Lion Tiger. Lion Tiger na. Unya, after 15 years, simpakog dilig yung mahipno nga kanang bay, mura inyong panimalay, mura nag-airport, nga naay mo, tugpa to apoy mo, take off nga, mura gubot, pasalukot inyong pamuyo. Unya, di na mo maghibawan na asa mo, mulakaw ang banag iya, mulakaw po ng asawag iya, nagaipon na lang mo, tungod na sa mga bata, kay mo kung sa ibutang sa phone box, sa bana, sa cell number sa asawa, butangan yan dito, og wrong number. Mga mutawag ang asawa, inig-appear sa cellphone, wrong number. Ang kinaiya sa kabata, putli o kasing-kasing. Mao nga kung putli ta kasing-kasing, we can have a peaceful life in our walk of faith. Ikaduha nga kinaiya sa kabata. Kinaiya sa kabata, typical nga kinaiya sa kabata, kining gitawag og pagpaubos o ang iyang pagka masinugtanon o pagka masaligon. The child is an exemplar of humility. Nga naman, ang usa ka bata, wa man say ikabuga sa iyang kaugalingon. Huyang siya kusog. Wa pa siya ikasarang sa makusgan o sa magamhanan. Wa siya arumpe. Wa siya ikatugbang sa mga harianon o sa mga bagsik. Nga ang bata, kanunay yun ang hinsalig sa iyang ginikanan. Hinsalig nga siya pakanon, hinsalig nga siya panalipdan, bantayan. Maun yung kinayaw sa kabata. Sense of humility and trusting obedience. Una usahay ang tao og madako na kay daghan naman sa ikapanghambog. Daghan naman ang tao og saligan sa kinabuhi. Magsalig na ang tao sa iyang kwarta, sa iyang garbo, sa iyang influence, sa iyang gahom, o sa uban pa nga nakuptan o napundar niya ni ining kinabuhia. O mawa ang iyang pagkamapausanon. O maghari ang gitawag og garbo. Mao nga di na siya magmalinawon. Diya ito putoy bana o asawa nga, pulos high pride. Puro sila tag-as o garbo. Mao nga padung silang manimba, di kaabot sa simbahan kay magsinumbagay. No, magsinumbagay ang magtiayon. Magsinukliay pag yung pamalikas, very bad. Mo iyon tong bana sa asawag, animal maday kang asawaha ka. Di po palkansig asawa. Yung pag-asawag, hayo po kang banaha ka. Tira na po bana, satanas ka. Iyon po yung asawag, panuway po ka. Na? Iyon na po nagbanag, piste man day ka. Iyon po asawag, buisit po ka. Di po alkansi. Iyon na po banag, punyeta ka. Baos na po asawag, buang po ka. Iyon na po ang banag, letse ka. So, nahurot na magpamalika sa asawa. Wala sa ikabaos kaya nahurot na niya glabay tanan. Iyon ang asawag, pisot kang buanga ka. Ingon nagbanahin tawag, ayaw tinud aday, maninuod man ka. Ang usa ka bata, wa pa nay garbo. Kung kita ka maong magpaubos ug di ta maghari diha sa atong kinabuhi ang garbo, makabaton kita kalinaw sa atong pagpuyo diha sa atong lakaw sa pagtuo. Sa ebanghelyo karon gipahinumduman kita. Ingon ang mahal nga birhen, buhata ang iyang isugo kaninyo. Do whatever he tells you. Obedience. Mo po na gikinahanglan kanato isip mga anak sa Dios. Ang ato nga pagka masinugtanon o pagka mapaubsanon. Kay atubangan sa Dios parihas tag mga bata. Mga batang gagmay nga gasalig sa atong amahan, gasalig ayon. Meaning
and eternally mga ayaw mo kagool nga mawa, mahurot inyong kwarta kay mo gini nature o kwarta, not eternally yours. Mga kinahanglang di tang mo gamot ani mga butanga o gusto tang magmalinawon sa atong kinabuhi, kwarta, yuta, bahandi, gahom, dili ni makahatag na itong tinuod nga kalinaw sa kinabuhi. Kaya ang tinuod nga kalinaw na nato sa kinabuhi, ang Dios nga mihatag nato, naghatag nato kanunay kinabuhing dayon. Dahil usa katigulang, nakadaog og loto, 20 million. Na problema mga anak kung saan pagsulti kay nay sakit sa kasing-kasing. Yung di ko musulti ni Papa, oy, heart attack pala mana, mag-cardiac arrest pala mana, di ko musulti, mamatay pala mana si Papa, og sultihan nato, magsubra iyang kalipay. Sa magasabot ang mga anak, ingon ang mga anak, adaduni si Papa nato ni Father, ato sa pare. Si Father atong pasultihon ni Papa nga nakadaog sa 20 million. Gidahan nila ilang Papa nga tiguang dito sa kumbento. Gibriefing nila agpare, Father, nakadaog naman si Papa loto nga 20 million, pero ikaw rin sulti, Father, ayaw i-direct og sulti ka o niya, bakulaps. Isulti po sa pare. Yung tay, kumusta? Maayo pag kinabuhi? Yung pag maayo, Father. Nakoy pangutana ni mo, tay, pananglitan, makadaog kag 20 million, pero pananglitan, hindi ni tinuod, pero tinuod. Unsa may imuha nga buhaton? Kalmarag tigo ako, Father, tiguang naman ko kaayo, di na kumukaog daghan, di na po kumupalit o mga mahalong biste, di na po kumulakaw layo, kay pila nagoy kaon og tigulang. Pero tinuod, Father, di maka na tinuod, pero ba tinuod, Father, makadaog og 20 million, tunga ta, Father. Imo ng 10 million, aho ng 10 million. Pagkadungog sa pari, ang pari mo'y namatay. Mga igsuon, ang si Senior Santo Niño, ang Dios nga nagpagkatao, mao ang source of peace nato sa atong lakat sa kinabuhi. Unya magmalinawon lang kita kung kita mo sundog, mo tag-ing ug mupuyo sa hiyasaw sa kabata. Unsa ni ang pagkaputli o kasing-kasing, purity of heart, o ang pagpaubos, humility, o ang pagkamasaligon, trusting obedience sa Ginoo. Kinsa mo'y hingpit nga magbubuot sa atong kinabuhi. Amen. Viva, Pit Senyor!